Yeah, boy. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Ayo. May gusto. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ay, may gusto nung. May gusto nung. Wait a minute. Kuyawan, kung kanimo sir. May ako mag-istorya na mo sir no nga maginana ka sir. Ako sa mo sir? Ano ba o kana anak? Kaya sir? Ay, mas po sir. Ako sir abi na ko. Ugong! Barinig kita sa mukha eh! Ay manahon ako sir. Salo ali sir kapin ko ba. Bago! Mas po rin sir? Dahil may sira? Dahil ko po sir. Ay. Yayas Kristo ni mo sir sir. Lagi? Daghang kahoy ba mo ni ganahon daghang kahoy kay tabang bawa ang kainit dito sa panahon. Ara gyud kay nag-init pati init ta gyud sa kon. Lati ato sir. Unsa man kamot nimo sir? Mas mo lagi dito. Sa minong nabong napas mo na. Dugay na buhay asawa dong niya. Di totoo yan. Sabon. Kilala kong kaliskis mo, boy. Nung na pagkapas mo nga sir. Dugay di kita. Tao di kita. Lingkod may sira? Lingkod mo dero. Bodyguard ako sir. Kato sir. Ako dahil si engineer. Engineer ko sir. Ako dahil si engineer Sir Pintik. Ay, engineer. Akong bodyguard sir si Wow naman! Wow! Jimmy. Wow! Kini akong bodyguard sir. Ako ginipili. Ako nagipili sir kay apti kani sir. Ang kalaban ani Tio na siya bunot pa. Kaya niya. Wala nga makatugpan ako sir basta naa ni akong bodyguard. Bola lang yan. Lingkod mo sir. Happy ko sir. Bakit yung kailangan ng lain sir? Hindi na madali din ang tip. Salamat kay sir kay ako ingapi jud kay ko ba. May taso din sir. Ay ikaw na liko kay Luis sir. Ladri, paliwran ko. Ano sir? Kita di lugar ni sir. Ano ko sa 2 taon sir? Ganahan ko si mong pisto sir kay bugnaw kayo ba. Napay kay mga prutas buongon. Ay di tawo ima. Tamis yung buongon mo sir? Wa ko katilaw na sir kay wa panmiro man ang bunga niya. At least may kini mananom ta sa palibot sa tumbalay kay dako may katabang sa tong kalikasan. Okay, wa po naghatag ang barangay na wa dugo niya anak. May no kay tagaan mo sa barangay sir ang hatag mga sidling sa mga prutas di ay. Oo, para gyud noon maka pamputasahe sa mga prutas ni. Ikaw bodyguard na ko sir. Kuan sir. Nag-program din sir. Kanina ko sir. Kanina ko. Napibok ko. Kwanto kuan ba di? Kutsara ba di? Ay, tara rin sir. Ngapot na sir kay kita ang tagsugo rin sir. Ay, kuan sir. Tubig sir. Ano kaya sir? Sir. Ay, Uy, dakpat! Kami lang sir kay Madol pagkakamot sir kabiyahan mo sa tunay na. kapit din sir. Hapit kasi ba? Kapit din ay. Tama Kami lang sir kay musig kabiyahan mo nimo ba kay Madol pagkakamot. Tadi na sa isang kapit. Din sa mo sir. Kapit siya. Ano kang hangin ba no? Okay, dere. Ano pa rin nga. Wapo to, naway may pagligyan lote diri dapita. No, wapo po ang lugar ba marag. Kung kayo kanang mingaw ba? Nakay lighter ya, sir? Ay, wa gyud ba yo. Ano mo kita sa ko sir ha? Ay, Sindi ko, sir. sir. Ikaw pa may nagliyok, sir nga. So ko lang mo sir.
Dito lang tatlo ni Kuya Badi. Kaya iloy kasi sir ba? Sige na, sige. Okay na rin. Hindi sa sir, perwisyo gini niyo ba? Okay. Hindi ka dito eh. Ikaw sir, kape. Sabi niya, klaro ko sir, tagal ko mga pe. Ya, sabay kuha na to nga, kuha na. Wa kay Australia sir. Australia. Ada na sir. Atole sir, nami project ba kay sa among departamento. Ipangita na mong area diri ni kuan sir ni Gamuton. Katong unahan gamay sir. Mo na lang area diya. Tawagan mo ko nga boss nga mag-test mi sa yuta sir kay dira itukod ang kuan ba? Solar water system. Ini panginaw ko na di ba pa na madayon kay murag wa pa gina to, wa pa gina ko na may naingon nga dili di pwede di isukuran. Kay dito na mas babaw yun. Ganun di ako nag. Bale sir kanang project ka dito ginasbabaw. Mabay ka ng solar niya amo magong natansa sir nga wala kasiguruhan ang tubig nga motubo dito kay bukid man. Bangag ka dito, drill ka niya. Pag abot sa panahon, gasto ka pila ka milyon, wala tubig nga makuha. Di amo lang siyang transfer dire kay at least klaro nga nay tubig ba. Mo nang dreamy, itis na mo nang yuta dire. Ya okay ra lang nagprotesta diya, nang musupak diya. Kana sila sir. Igo ra na sila diya. Igo ra na sila sa petition. So kami, sakto na may komisyon. Di ba ba de? Pag dito sa babaw diya, wala diya yung garita. Huwag ka sa kuha dito sir. Dito ka. Di ato banda sir no? O diya may Mutol. ubos ang triwa diya sir. Kanang ubos ni triwa diya. At least sir, makatabang ko na ninyo dire o madayon na project ka po kay at least na mo store sa tubig dire, Oo, di ba? tawag din ito tigo diri gyud. Na mo store sa Salamat tubig. din niya ng gobyerno ng tao, nga kuha na, pagkabanaan na. Eh, layo as sapa ka kauban sir no? Oh, okay. Kaluoy taon ni mo sir nya pasado nagkakamot. Ay, Nga, kani isa Sara ka desa kay pamilya. Ako ra eh. Dugay yan nga huwag dito. Uy, luya po ni mo taon sir no? Kuan punta sa imong sitwasyon dire basi lang sir kay Talaga yung wala lang. Nang ka nang naagintay maluoy gamay nga. Kasi sir kay pagkaon. humana na ba ka sir? Lalo na gina nga katubig na mo dire. Ano ka sa kanang humando mo? Sugdan na ba? So sir, mag-face man na karon siguro by next week 1 month. From now siguro uglan na ng budget sugod na sir mga 5 months makatubig na mo dire. Salamat tao gid yung tao na. Sige Tao tao. daga matabangan na dire sir. Ito may diri. Ang ito sa lupi kabaw man tanay ka mo kay magbalsa ra mo tubig. Yeah, salamat kay sir ha, kay at least nga natuluan naman diya sir no. Okay na kanapis na. Magaling kang kupal ka. Kana mo do. Ay, salamat kay sir, kay- Kanang das minteriyo mo kita ona. Yeah sir. Ilang ning kape nimo sir kay para na mo sir. Ay sir kay. Para na mo sir kay kami mga may be men tao. Engineer ko engineer sir Pente. May tao ko. Dilar ko pa ng kap sir. Para na kana mo sir kay. Pagsangan, lagi ko bugas sa saya sir. Ay, nalaksan na pinamupan si Taksan mo. Sir. Para na sir. O, ata na sir. Ako lang ipetre sir kay basig mawaw ka mo dawat ba. Ana, mahala ka na siya. Basta kay... Okay, bako lang. Ako lang ni ipetre sir laos palde. Basig mawaw ka ni mo dawat ba nang kalay ni kwan sir ano. Imo ni kay mga main tao ko ni. Salamat kayo yung taon. Itahan na. Ay, ano, sinakong upan. Magpagda ka sa bitaw. Hindi na nasa to. Ay, nahuwa. Bagaan ka bitaw. Uy, karaghan. Uy, karaghan. Uy, karaghan. Dako manig ngaong ni portahan eh. Agkay piki maning. Uy, manuay! Sirbinte! Hindi na sirbinte! Kaliwat yun yung apino ng animal kasta ko nga suka nahurot ng mga oras na bato! Ay! Pagka! Balik mo dere animal mo!